Gabi ako, 5 days na akong waligo kay gitakigan. Mura na kog si Simbad, oo. Pero nikuha lang akong kasing-kasing kay naman din nagmahal sa kuwang pamilya, oy. Idala lang intang ka, oregano sa kong amahan. Sa masakito niyang anak. Tapos daghan ka yung gabon na pang tuob dako pang for 1 year. Uy, kadaghan na ba ani? O, pang tanom daw eh. Kaya pag magsakit na bro ko usap kay muna na akong pangsagang. Gay. Og santo na bago pa unta ni kuha abot lang asa ni kinuha ni Papa. Og akong pang cleansing sa kuwang UTI. Og ang apple. Hoy. Sa ni mo na bi 1920 pinga pula. Dobi. Ay gaya gaman yun. Okay. Naliglibog ko, kisa may sakit ang apulo ako. May nalamig ka na kay mga tarom-tarom sa likod no, kay nakakuha kong luya kaganina. Salamat sa kong mga igsuon, ug sa kuang papa, karon mupahulay na ko.